Galuto gabi ako papa guys. Mana mo sudan baniod ko. Gabi. Sagulan din ang mga dahon-dahon. Wala, sulban ng paniod to niya. Sulban naman may bulad. Wala mo sudan. Basta nakag guys. Kaya mayo marakag sudan nun. Layo ang tagtindahan dire. Tuara mas baryo. Naman mi dire sa uma. Mao ni ang balay dire sa una guys. Dool sa garden ba. Dire gid mi sa una nagpuyo gud. Bali lang mig baryo kay ningaw naman dire gud. Ang mga pobre rin makarelate gud ani gyud. Wa may abuhan gibitay na lang namay abuhan din sa una guys niya nahugno na ba kay nagabok na kay kani bitong way magpuyo nga balay kay magabok dali ra magabok so mo nang wala na mi abuhan nagbitay-bitay na lang si papa diri og kaning alambre. Alambre ang iyang gigamit kaya man sa diri kay wala man goy panagsara man nay kuan diri nang na luto ba dito naman mi sa baryo gid nagluto kasagaran. Kuani amo guys kinabuboy ba dali kaya maluto kay pating kusugas kayo karon tod mga on na tani